May balita lang sa mga regular o co-terminus employees sa dakbayan sa Mandaue. Ganyan buntag ituki ang Gidusong ordinansahon ni Konsyal Marie Imalin Cortizapra, ang chair sa Committee on Budget. Ang ordinansahon mo patuman sa local budget circular nga gipagawa sa Department of Budget and Management atong Enero 10, 2023. Ang circular mao'y mo patuman sa ikaw-4 nga hugna o fourth tranche sa Umento sa sulan sa mga regular employees ug mga co-terminus. Gipasabot sa konsehal nga kon mamahimo na kining ordinansa makakubra o makubra ang aumento sa sulan sugod sa Enero 1 karong tuiga. Ubos sa fourth tranche ang magdawatan sa labing ubos nga salary grade 1 step 1 nga magdawatan og 13,000 pesos nga sulan. Mamahimo na unyang 13,109 sa iyanang pagkahimong step 2. Na siya step increments good. So kuan siya, like for example, ato example ang counselor, no, for a first term counselor, kuan siya step 1 man na siya, so inig kuan niya second term step 2.